Karon nga grabe ng kainit sa panahon hangtod na sa eleksyon, kumusta ka ang supply sa kuryente? Dili ba ka magkuwang? Alas sa detalye, adunay live updates si Luan Mirundina. May Bob, gipahibaw sa VECO nga balik sa normal na ang supply sa kuryente dinhi sa Sugbo. Kini human mo pagawas og yellow alert ang NGCP kagahapong adlaw human usa ka planta dito sa Luzon ang naguba. Gipasalig sa VECO nga stable na ang supply sa kuryente karon sa Sugbo. Gawas lang kung adunay mga emergency cases, walay angay kabalakan ang publiko, ilabi na sa umaabot nga piniliay. Ang VECO mihimo na usab og mga contingency plans alang sa piniliay karong Mayo 9. May mga standby na sila nga mga emergency mga gensets nga ilang giandam kung ugaling adunay mahitabong brownouts sa May 9. Unya may mga personnel usab sila nga ipaman or ipang-deploy nila haduol sa mga tunghaan kung aduna magay mga emergency cases nga mahitabo sa piniliay karong Mayo 9. Samtang ato usab na siren, Bob, nga mihimo og linahi nga tigom ang DOE, ang COMELEC ug sa ubang mga staff usab no regarding sa kining mga areas dinhi sa Kabisayan nga wala pay kuryente. So ato raw niya ma-siren later on ang ilaha mga emergency plans alang niining maong mga dapit. And so far, Bob, mao na mga latest nga ato nahipos gikan dinhi sa gawas. Bob? Thank you so much, Mai. Thank you so much, Mai. Simong live update.